maayong adlaw kaninyong tanan ano sab kini kita ani ano sab kita kini nga ang programa sa TV Apolya Punto Argumento na gipangunahan o gipanguluhan sa Lay Catholic Apology International. Inyong igsuon Sir RJ Seno uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron pa nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolik. Nakita karoy tawag ini nga tagaan o reaksyon kini nga ingon pa nila nga ano daw nga relihiyon daw nga to ang iwali niya pagkahuman dapat daw kaluwasan. Mo ni mga komentos ng mga amigo nga mga dili katoliko kay gusto gid nila ibuwag ang tawag ining pagtuo o gitawag og relihiyon. So mo na ang ilahang tawag ining presentation or ilahang argumento. Pero ang tinuod is dili gid pwede nato buwagon ang pagtuo og ang gitawag og ato ang pagsimba, pagampo og ang kining maong gitawag og relihiyon. Kaya actually, ang religion is a system of faith and worship. So kung matag relihiyon, sistema na sa pagtuo og sistema usab na sa gitawag og pagsimba. Nya, so siyempre kay sistema man, so ato ang tan-awon, ato ang susihon, ato ang huptan kadtong gitawag og pagtuog pagsimba nga ang Dios mismo ang gitawag og gatudlo. So siyempre kung mutudlo tag kaluwasan na din ang pagtuo og kining gitawag og pagsimba. Nga naman kay again dili na mawala kanang pagtuog pagsimba diha sa ato ang gitawag og kaluwasan. Kaya kung wala tay pagtuo, Hebrews chapter 11 verse 6 ang Dios dili mahimuot nato. Pagkahuman kung wala tay gitawag og pagsimba usa na sa gitawag og Dios ng mga rason nga kita nag-exist aning kalibutan na aron simbahon nato ang Ginoo nga atong Dios. So kung kining pagtuog pagsimba wala kini, so buti pasabot dili ta maluwas. So ang tudlo ni ining maong pagtuog pagsimba kadtong relihiyon na gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Manang 1 Timothy chapter 3 verse 16 sumala pa ni San Pablo walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nga naman tungod kay ang mga apostol mismo nagpasakop man og tawag in relihiyon kay prinsipyo og baruganan sa mga Hudyo sumala pa sa Isaac kapitulo 41 bersikulo 8. Sumala pa sa mao nga gitawag og libro nga nakasulat diya sa balaang kasulatan nga sinilutan kadtong mga tawo nga walay relihiyon. So buti pasabot diha sa kaluwasan, dili nato tanggalon o dili nato pwede matanggal or mabuwag ang maong gitawag relihiyon nganuman kay kining maong relihiyon mao na siya ang gatudlo mahitungod sa pagtuo, gatudlo mahitungod sa gitawag pagsimba aron makakabutan ni anang maong kaluwasan. Nganong kana may isulti sa tong mga higala nga mga dili katoliko nga tinaday importante nang maong gitawag og relihiyon kay dapat iwali daw ang kaluwasan kay mabuko mapangka manggod sila. Ano man kay kanang ilang pundok sa tinuod lang sekta lang magud na di mo gid na ma-consider as religion ngano man kay ilalo man sila sa balaod og tawag ining murag silbi panggama sa gitawag og tao. Ano man tungod sa hinungdan na kanang ilang pundok itukod lang magtao giparehistro sa usa ka nasod, giparehistro ilalom sa balaod sa gitawag og tao ug dili ilalom sa balaod sa Dios. So man mga higalag mga igsoon di ato pwede ibuwag ang kaluwasan ug ang relihiyon. Kung tinuod yun nga nangita ta og gusto ta makakaplag ni ining maong kaluwasan, pasakop ta og relihiyon. Ug kanang relihiyon nga ato pasakopan dili kadtong sektang gitukod og tao kun dili kadtong relihiyon nga gitukod og Dios kay ang Dios lamang ang ato ang gitawag og manluluwas nga mo ay nagpundar ni ining moong relihiyon na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kana lang una ug thank you kayo sa makanunan ninyo pagsubaybay ug sa gustong motabang sa atong programa, pwede niyo ipadala yung tabang pinagasto mga account numbers kana kuno sa mga screens and pwede sa mo mag-message sa atong page kung bayar mitan sa pagpadala. Daghang kay salamat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.